makaigsunan din ito magsugod sa dulong sa mukpok nagahigalaan. Okay, mamista ta karon. Okay, kining dapita sa una kita nato kada basabaw ang manok. Okay, makita nato ni sa una arang mingawa pero karon nindot na kaayo mga kaigsunan ko. Okay, mo ni ang gitawag og pagatpat sa una pagatpatan pa ni sa una. Dinhi ang mga magtungi ay tawag sa mabrabraha balda duwa. Okay, mo ni among lugar sa una. Hantod karon naapigyapo among yuta diri pero gihapod-apod na sa among mga kaigagawan. Okay, kini mo ni pisto sa akong gagaw diri. Kining unahan mo ni among balay sa mga apuhan. Unan sa among iyaan nga naa pa makita karon guba na in taon. Kini dapita sa una mingaw. Pero magkatapok ning mga kanhi batan-on din nga mga agaw ibo mi kayo dire. Okay, karon wala na. Okay, pinapantalan ang mga lamistay ng kabilaw dire. Katikas isla kini mga igsunan. Okay, padung nagsingabot na sila parang mamista sa mukpok ang librar sa pista karon. Okay, tanawan nyo karon ang mga improvements sa maong barangay nga dili na pala sa una bibo na kayo o lahi na kanhi. Okay, mga kaigsunan. Okay, itong sugdan maato nang ipakita nyo ang simbahan magsugod na o pontifical mass. Okay, dili na ko mo istorya kamo na magtanaw kung sa mga kalainan sa mo dapita kita ninyo ang maong lugar ang mukpok Sur Norte Tondol nga nagsilibrar karon panahon na dinhi sa sentro sa Mukpok Norte, Ilocos. Okay, minawan ninyo. Barangay Captain o Mukpok. Will. Pinotlo, ikan sa basahon ang ipadayat. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab ang nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kasulunong babae nga andam na sa pagsugad sa iyang pamanhonon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo na nga ilang Dios. Pahira nila ang ilang luha, nga walay kamatayo ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya, ang naglingkod sa trono miingon. Ipag-o ko na ang tanang butang. Siya mingon usab kanako. Sulat kini, kay kini mga pulo nga kasaligan o matuod gayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daghan kaninyo gikan sa langit nga dapit. Inyo nga katagan og panahon aron pagtuman sa saad
o aron sa pagpasalamat sa tanang mga grasya kayuhan o pagpangayon sa dugang nga kusog paglugway sa kinabuhi aron makahimo pa sa mga inadlaw nga gibuhaton diha sa inyong kinabuhi. Pagkalipot mga igsoon no, nga nining panahon okasyon sa piyesta, daghan kayo ang mga tao nga dugay-dugay na nato wang makita, no? Labi na niagi kita og pandemic, no? So mo na nga malipayon ta o madasigon ta nga naghimamat sa mga tao nga sa dugay panahon wa na nato makita. So mo ni panahon karon nga atong himuon ng mga reunion, no? Sa atong mga kaliwat, no? Sa atong mga kaeskwela, mga classmates nato sa eskwelahan, di kita dinhi nagatunga kaniadto o paghimo nining mao panagtabok aron sa pagpakita sa atong gayud nga dako nga kadasi diha sa atong pagpakitang bigit sa atong kinabuhian kanila. Maigsoon ko dili kay kanara kung dili ang atong pagtampong karon nining atong santos na misa mao ang atong pagpaminaw sa unsa mensahe nabuot sa Dios ang mga timaan sa matud nga pagtuwi kami nga nagatungang ipanamkon sa bere matud nga Dios ug matud nga tao himuang nga ngayan mo dangat sa kalipang dayon pinagi siyang makaluwas nga pagkabanhaw iniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manlikod sa makaliyot. Atong pasalamatan ang nangulo sa atong santos nga misa karon nga mao ang atong Episcopal Vicar of the Lady ug ang Cura Paroko sa Our Lady of Lourdes Parish, KFC Tagbilaran City. Si Reverend Monsignor Jeffrey P. Malano, inubanan sa atong mga co-celebrating press o mga diakono sa atos lang hatagan sa masipang paksa. Salamat. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga LLNs, choir, mga altar boys o mga seminarista. Kinasing-kasing natong pasalamatan ang tanang katawhan nga nihalad o kanatong tanan nga niya karon alang sa pagsaulog sa pagpasidungog sa atong mahal nga patrona, ang mahal nga birhen magkatabang sa mga Kristiyanos. Atong hatagan ang matag-usa kanato sa masipang pakpak. Happy Fiesta na itong tanan. Una sa tanan, tugutin ko pagpasalamat diha sa tuang mga kalihukan na itong karon. Pasalamatan na ito ang Ginoo. Nagaanta niya o mayong panahon. Isang paman diha sa tuang mga kandidatian. Ihulhog ka sa itong video for akon sa kag-home, no? Pero atong siyang pasalamatan sa masipang pakpak. Atong pasalamatan, wala man si Bishop Abel, no? Kung atong pasalamatan, ato nag-iingon gagina, Monsignor Jeffrey Malano, ato ang celebrante karong adlaw. Atong pasalamatan ang atong patrona nga may atong ipasidugan karon, ang Maria Auxilium Christianorum. Ato ang pasalamatan usab atong mga kaparian sa Vicariato, Father Ayor Devani Cortez, Parish Priest sa Katagbakan. Parish Priest sa Santa Cruz sa Kapilaw, Father G. Lagrian. Ang Parish Priest sa Kwasi, Father Gerald Lopina. Ang Parish Priest sa Maribuhok, Father Floro Ora. Ang atuang kauban na mga kaparian, Father Manuel Mendez, Parish Vicar sa Lourdes Parish. Parish Vicar sa Tubigon, Father Randy Alberto. No?
Atong bisita nga pari, Father Tata Kabangbang. Atong silingan nga taga Maribohok gihapon, Father Iking de la Peña. Sa ngalan sa Konsiho, sa Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, o sa naghatag ka nato og kaalindot alang sa tong presko, no? Nga mga buwat, no? Akong i-care off ni Inay Rosalia sa ngalan sa banay ni Aida Kasapi o kauban ni ini nga naghatag ka nato sa pagpadayan-dayan sa tong altar, ato silang pasalamatan pinagi sa pagpakpak. Ato namang ipasalamatan ato mga lay liturgical ministers, mga seminarians, sa tong choir, ato ang mga sakop sa 8 ka mga barangay ka officials, uban sila mga kagawad, ang ato ang mga lumilihok diha sa kusina, ang ato ang mga nagkadaiyang barangay nga may naghimo o mga nightly presentation, no? Matag gabi, ang kalambutan nato sa itong pagsaulog sa pagpasidungog ni Maria ang magtatabang sa mga Kristiyanos sa tanan nga mo inikluyo nato diya sa tuang kalambutan sa atong ipadalhan o mga sulat diya sa tuang tagsatagsa sa mga tingtunggal o sa pagsuporta sa tuang dinner for a cause, no? Abi ninyo para sa tanan kining mga portahan ya dapita ato nang himuan o bulada aron dili mabasa ng atong portahan hasta nang sa Puerta Mayor, no? O dili sa Picas, no? Sumunod atong tumang og tuyo, umanggani nga naghimo tag dinner for a cause o para sa kasayuran na sa dili pa mo mobalik nga tos gawas, umanto dito sa balik sa nagkadaiyang gapit at tumo dito sa ubos para sa tuang proyekto nining atong portahan, no? Aron kay kining mga portahan nangaguba magini pagbagyo, no? Sa Odette, no? Pero mabasa gyapon ni siya og walay mga bulada kining atong mga tulo ka mga portahan, no? Pamagaling naghangyutan ninyo para gihapon sa tuang ongoing project nato sa simbahan o sa uban pa nga atong ihimo dinhi sa parokya. Para sa dunay kapamistahan at tumumumista sa ilang mga panimalay, no? Sa inyong mahigala, no? Sa uban nga wala gyud ka pa tingnan, hinahinay ta og ari diri sa kumbento. Daghang salamat, mayong piyesta natong tanan. Sa dili pa ang katapusang panalangin, tuguti ako sa pagbungat sa pasalamat, no? Sa pag-imbitar ng ikan sa atong opisina sa Paris Peace, Father Satolino Liboy de la Paz, na mo yung silibra sa atong piyesta karong agawan. Thank you kayo, Padre. Salamat po. O ikano katapusan, giyangyo ko kamo, no? Sa atong suportahan ang tanang proyekto, muulayon ta, muapag ta, sa tang proyekto nga gipasundahan ni Father Boboy Duni. Kumikan kay dili niya proyekto ni sa Ginoo ug siya lamang ang ipahandog ug ipadumala nini para ni kanatong katawhan dinhi sa isla sa Sandigan. So, kaniyo tanan salamat po sa inyong wife as makanunayon ng pagpasalamat. Thank you, Father Boboy. Salamat. Ang Ginoo manaakan ninyo manalangin kaniyo ang Diyos na matagagan sa tanan, ang amahanog ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Nahalap na misa, parang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Inday. Aw, saan sila day? Nato ani kay matong to Smith ngali. Wala sa musta oy. Nakagsudan? Ikaw rin. Ang bahin, Siya mo? Ngayo kay mulag layo uli. Aja mo sorry. Dia diri. Buhay ka pamistahan. Muna sila. Okay. Ano ka sila? Pa, wala. Lagi ko no, Balik na uban, oy. Ay, Oo, ilog ka man ay mga bata. Dakong tao ko mga bata ka utot. Tay bata sa una ha. Bata sa... Ay gamay. Iya dito ka pagkaan. Pa. Dapat photographer gamay. Oh, balik ko sa o. Okay, patay yabo. Ay, hindi ka bata sa gamay. Salamat ha kay ayong bahin day. Uy, ay nang. Santa, atong kanta. Awanin na. Sorry. Sorry ah. Kay dia hapit na mahagbang rin ha. Haji betang. Ano bang? Ikon sa. Ay, betang sa palihog. Asa ni? Ana ra. Salamat ha. Ay, picture lagi. Ana. Sa nga na film. Ano pili? Taga di mo, ma'am? Ada, kailam dito. Kailam ka na, no? Sa pridon mo? Sumatra. Lagi kamu si Kuan atau si Nilo Sumatra paling timo? Si Biro. Si Bero. Ano ugangan? Oh,